sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Muloy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, my love will see you through. Through the coldest Ikaw, kano sa pa man ka manguyab? Uy, sa tanan akong igagaw, no? Ikaw lang giway giuyab yun. Sige lang daw. Wa pa lang gyud ko sulti ha. Wa pa lang moabot ang babae nga para gyud ako. Eh, di man na moabot, oy, kundi ni mo na pangitaon. Sa man ka, eh. Aning kamot nga makauyab ka? Kay kuya kung maulitaong guwang ka. Oh, go. Sakto sa lang akong igaagaw na. Yun lang lang tuod ko nga makauyab. Kay uyaw kayo kung maultaong guwang ko. Dong, Maloy! Ay! Ate Jessica, oy. Asa man ka paingon? Ito ko sa merkado din, nawit baliton. Ikaw, asam ka? Mato ko sa akong igsuon. Kay naabot man ako pag umangkon nga gwapa gikan sa Davao. Insam lang pag umangkon na nimo te. Sila ka good. Uy, nauli ni sila ka. Lay ka? Katong gamay nga babae? Murag mao na gaw. Nauli na di ko din sa ato. Ya, unsa may plano nimo, ha? Akong pamisitahan gaw. Uy, dong, muloy. Ikaw manggudi ay ni. Ay, unsa may ato ni mo, dong, ha? Kuan nang, pwede ko mamisita ni Leica? Aw, si Laika na imong tuyo. Laika! Laika! Ma? Ay, di ay nangita ni mo, oy. Kinsa man ma? Hi, Lai. Oy, Maloy. Kumusta? Okay ra. Pag-istorya sa mo diha, ha, kay napakoy buhaton. Um, samot mong kag kagwapa, Lai. Gwapa nga putot. Ako sige lang, putot. Gwapa mo sad. Ngano di ay niaman ka? Gusto na akong makita nimo. Naibaw sab ka no ani ako. Si Kuan, Ate Jessica. Siya nagsulti na ako nga, nabot na ko no ka. Ah. O niyan, sa may itong istoryahan ron. Kuan, mag-istorya lang ta o gubat. Noon sa ko. Sa kod lang nga, nagkita mi pag-usap ni Laika. Sige na, hinuod ko na niya. Ano ka ni? In love ka! Huh? Klaro na, ha? Magsige, nagkugkagunahuna niya. O, in love. Murag, husto ka gaw. Mm. Na in love na ko ni Laika. Iyay. Niya. Unsa man? Manguyab ka niya? Ha? Abala na. Ako sa'yo panguyaban. I love you, Laiki. Muloy. Mo na tinuod ay nakagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Loy, dili man ta bagay, oy. Huh? Nga naman. Taas ka nga gwapo. Sampang ako putot kaayo. Sige na, putot ka god. Papa mo sa ka. Sugto na lang gud ko. Sige na. Unya kung sugton ka, dili ka kakatawan sa mga igagaw. Ah, anong kutungan ko nila eh? Ang ang. Makakita ba ako sa mga uyab anang imong mga igagaw. Mga gwapa unya sexy. Samtang Wa ako. ko'y labot nila. Basta ako, nahigugma ko nimo. Sugto na lang gud ko. Sige na lang, uy. Oy na, ako na kang gisugot mo, Loy. Salamat, Laika. Lakaw sa ko, ma. Oh, asa naman sa kapaingon? Bumisita ko sa akong uyab, ma. Hmm? Sa may uyab nimo. Si Laika, ma. Laika? Kanang gamay nga babae? Ah, oo, oh, oh, ma. Uy, ngano gud in taon nga kanamay imong gipili? Oh, ma. Dili man mo parison ana. Ikaw taas unya gwapo. Unya siya. Oh, may hitsura man hinuon siya pero utot kayo eh. Kung kamoy makadayon ang inyong anak mo ra nakadak ag munyika. Oh, ma. Lay, Unsa man, Loy? Kuan ba? Dugay-dugay na kita nga nakauyab. Minyo lang ta. Ha? Gusto na ko nga makita sa akong pamilya, lay. Oh, minyo lang ta na. Ikaw? Kaya naman ka nimo mabuhi na ako. Ha, kaya, kaya. Aw, di magminyo ta. Day, unsa mo ka? Ano ang hinuktok man ka, ha? Nag-uwal lang ko dong. Ha? Unsa may mga kaguluan? Dugay-dugay na to. Dugay-dugay na ta nga nagminyo pero hangtod karon wa gyapon tay anak. Day, sige lang. Di lang gyapon ta magpakawa sa paglaom. Maluoy ra gyapon ang Ginoo na to. Hatagan ra gyapon ta niya anak. Dong, nako ibalita nimo. Unsa man day? Mabdos na ko. Tinuod? Aw, lagi. Nag-pregnancy test ko ganiha. Ug dong positive. Mao na, happy dili ko mamahimong amahan day. Oo, dong. Aray, Day, day, naunsa man ka? maloy. Oh. Ay, sakit kay akong tiyan, dong. Ha? Ha? Uy, basig mga anak na ka day. Dali, datong ka na ko sa panakan. Salamat eh, ha. Saan sa man? Sa paghatag nimo anak nako. Lipay sab kaayo ko dong. Kay matawag na kitag pamilya kay may anak naman ta. Day, dublihon na akong akong mga pagpaningkamot. Karon nga may anak na ta. Dong. Oh. Ano problema? Murag apiki kita day na. Kuwang ra man akong kita. Anak gina dong. Unsaon, may anak naman ta. Lagi. Pero sige lang dong, uy. Antos-antos lang gud ta. Day, naunsa mo ka? Naunsa mo ka? Lain kay sinultihan ng imong mama parte na ako, dong. Ha? Nga nabisis mga tao nga nagdako na kong bisit sa imong kinabuhi. Oh. Unsa? Kay tinuod man bitaw nga nagdagimala sila ka sa imong kinabuhi. Ma, Wa gyud ko makauyon anang imong asawa. Dili gyud mo parison. Mo gina kuya. Gidimala sa ka nga naminyo ka. Sa una ulitaw pa ka pagkahayahay nimo. Unya karon nga naminyo ka, nailuhit kayo ka. oh, day. Daan pagit ko. Gawa ko magustuhi sa imong inahanog sa imong igsuon. Ay, napaguna na, day. Ang importante nga, nagminahalay ta. Sige lang. Mapamasay pagsuko na to. Moabot ang gyapon ang panahon nga mahayahay ang atong kinabuhi. Oh, kumusta naman kinabuhing minyo gaw? Niagaw, medyo lisod sa pangarta. Ako sa man, ganahan ka mo kuyog nako. Ha? Asa man ka? Nakoy pasudlan nimo nga trabaho. O sa man trabaho ah? Igbuhi og manok. Sa man. O sa man ang manuka gaw? Ah, kada bang 45 days ba? Pero mao lagi. Tingob ang sweldo inig harvest sa mga manok. Pero dako-dako ka og bahin. Unsa man ganahan ka? O, sige ko. Muban ko nimo. Mananghila ko sa akong asawa. Sige dong, masagot ko. Basin pa di ay mo ni hinungdan nga mahuas tas kalisod. Salamat ay. So, ikaw lang unay bahala niya. Hayo ka balakan dong. Maninguha na ko nga makakaon mi. Gamay na gid ang kuwang. Harvest na nga mo ng manok. Ano imong bahin, ha, Roy? Sudi sa 45 dias. Salamat kay sir. Ah, sir, pwede kong mupauli uno sa amo, sir. Kay gimingan kay ko sa akong pamilya god. Ah, way problema. Balik lang niya kung ganahan ka. Salamat, sir. Salamat ka na uli na ka dong. Mingaw no kay ko nimo dayog sa atong anak. Ako sabdong, gimingaw kay ko nimo. Ah, unya, kumusta naman mo din eh, ha? Okay ra dong. Nakakaon ra mi kay gihatagan man mi ni mama. Ni anhi si mama day. Oo dong. Pero mo siya magkatuod konsumo din eh. Luin taw ni mama sa. Hello, kaayo dong uy. Kay manghurnal gid siya aron na siya mahatag namo. Nalipay kay ko sa unang sayran day. Ako sabdong. Kay gibati na ako nga nadawat na ko sa imong inahan. Nakita tingali niya nga gibaliwara nimo ang mga bati niyang gipangsulti sa mga tao. Mao tingali. Kay wa man sige ko musukol niya. Mo gini akong gibiliban nimo day. Kay di ka makamaong musukol. Ug nisamot ang akong gugma nimo. Salamat dong. I love you. I love you too, dong. Nalipay ko kay nadawat na sa akong inahan si Laika. Sa pagkaron, may duha mi ka anak ug nagpadayon pang lig-on ang among relasyon. Di nila lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mangitalang kaagi ni Muloy nga taga GP Laurel Malungon Sarangani. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakalahan, My love will see you through. My love.